Giplanuhan ni Mang kahoy na kung tinampot. Ako lagi sa balay. Putlo kahoy dito kay usbong ko ni mo ko lintis ang danas. Betul yung pagkagubuka. Bato ko to, putlo ko kahoy. Ayo, Tots! Ayo! Okay! Ayo! Dili na. Wala. Makostos kita ba? Wala. Wala gyud no? Wala gyud. Ayo! Wala to kita no? Tuhan na dito. Wala gyud. Tura. Tura ba? Tutski yo. Dag atsa. Tutski ba nila? Tutski lagi. Oy tutski. Ay taw ka. Aw ato panit. Ano? Asa kada jaro gutaraw. Ato palit ani. Ato panit. Asa rir daw atsa. Warangan. Warang daw. Ada ato ginawan. Ha? Sudah. Bantay ako sih. Bicara berkata. Ay gadlo. Itong baho ito ada ni. Pupo ko bergili Andre. Udah isa. Inaya mo lang kau diha. Asa ni lakwan eh. Agin ako putlon, ining kahoy yun. Sakto kayo. Sakto sa ligi niyo, sakto ang katas ulog ng tako. Di ba kataw ano? Tinggal na ako. Ako yung tama-tama gini. Hindi sakto ni. Gabi. Kay ngahoy ko ubalay. Gabi. Oo, pagkata. Tagalog mo na. Tagalog. Baik. Nanghid yan, nanghid. Ha? Nanghid yan. Nanghid yun. Oh, ikaw. Oh, sundo natin ni Ron. Oh, relax. Ay, marunong na uli. Bili ko sa ani kay balik ko kay baro may ko matog. Taw balik dili ka ya. Buli sa ko. Balik ko lang ba. Baca. Kan lagi dia pun sendiri. Itu angin. Dagat. Tagui. Hah? Dia ada. Mau putih ini. 1 week later. Putang dia, kalau dia kailan ni Tutski. Mau gani? Alo ko kay bayo. Tingnan. Tahu aku daw. Tahu. Di na ilhan. Pas pa dia kiwa tak turun. Mana kau na ta? Baik. Asam tu membungut mutas. Hah? Wah. Terus dah. Amigo. Ay dugay na pasti. Tara. Kaya ba absenta? Giplanuhan ni Mang kahoy na kung tinampot. Tahu, oke ba? Ha? Oke, bantu ka to siya to? Bantu ka ito siya? Di. Plus ta ha? Ako sing mauna ta. O ano nga sunod. Ay magdali ko lagi kay ako na akong balay. Tay, nahug mo at sa ko. Di gina siguro ipaputol ng kahoy. Gaputol lang ako na. Hinayang ko lang iputol. Hindi pa sila masugot. Nakikilok. Dahil ko lang.
Ayaw putlang kahoy! Tulang kahoy kay ako nang tinanong. Naman naman to. Nakito naman to. Undangan sila ko eh. Muli ko eh. Hindi ka na talawagan mo na trabahan. Papadjumi! Ngayon lang kami ba ako? Dati katolik! Ako lagi pasimot! Sa taod ako diha si Iloy nga Barbarona diha sa Nyubataan. Sa taod diha gaw. Amping. Isa taot para ko si Jory nga Disibilye og si Roy nga Disibilye og si Ate Kunsi nga Disibilye. Amping lamo diha. Shout out ako si Romer Faustino nga Damat TV. Amping. Amping. Bye-bye. Bah!